Kakaon na si tagsuman. Luto ng atong bird. Good morning guys. Ang taga-bukid nakakuha na sa balanghoy. Atong panitan kay magsuman ta. At dito niya guys, atong panitan. Mao. Managhugas guys. Ato na sa ning sugdag nid-nid. Daghan na guys. Gahi na siya guys. Karon magtuno na sa taglubi para ato isagol sa ato ang balanghoy. Murag nahutdan naman kung kusog sa paglubag lang sa balanghoy guys. Murag namoy-poy na sa dang akong mga bukton ba, mga tudlo. Nya karon magpiga-piga na sa daning lubi. Naray. Murag ito di gado-duwa. Nang sakit bito kang kamot. Sige pinangusog og uga. Muna ato ang unang atunok. Piso kayo. Ato sa ning isit aside. Muna siya ikaduha na tunok. Gamay na lang. Gamay na lang ang ikaduha. Dahil sa primero ba? Muna ito isagol sa ito ang budbud. Diba? Duha rati sa guli. Muna ni guys, ato ni isagol ato ang ungol. Wala ta ka video pagkuha ning dahon guys. So nakalimot sinay nits. Karon na lang. So una sa bata pa ko man akong trabaho na grade 4 ko, grade 3. Maninda kog dahon sa amo ang tabuan. Maninda kog dahon dito sa bugtong sa probinsya. Maninda jud ko anak kada huibis kay halin man kayo kay naay may daghang mamaligya niya. Daghang mamaligya ba taga isla. Unya sa una kay wala man na mauso ang plastic sa una. Kuan may gigamiton sa una dahon. Nya dahon o binunga. Dahon o binunga ako ibaligya. Kada Merkulis dyan na sa hapon, na kos kasagingan, ng laob na kog dahon. Kaya nagsayo sa buntag, sa huybis na ang tabo sa mua. Nagsayo sa huybis, ata na kos bugtong. Naglukdo na ko aning dahon. Ug dili dahon sa saging, dahon sa binunga mo ako ang dadon, ako ibaligya. Di ko kalimutan ning akong kuan ba kay nakatabang sad na sa una sa akong pag-elementary. Kay makapalit man ko sa unang papel. Nya, di ko nakalimtang buwad og ginamos. Number 1 jud na og tabako sa akong mama kay nga akong mama mo tabako man. Muna nga di jud nako kalimtang palit. Nya, og di sa dahon mga prutas ug timbong nga prutas akong dadon. Salamat kayo sa mga ulis nga nagsuporta nako ug ambot ano sa pakuan ni sildoan ni Mita ang makatabang sa tuwa ba
Makabayad ta sa itong mga utang. Eh, daghang kay utang ko. Ay, pusto na guys. Wala. Taguruhan. Sara ito utang. Nalo guys. Ang giabot sa 2 ka kilo 20 ka buok. Kakaon na si tagsuman. Wait up. 1 hour siya ako. 1 hour. Ay, mag-uta na sa ta. Yummy na ni guys. Kanunon sa mga pobre. O, di ba? Mana ni tanan luto na nga to ang budbod nga balampoy. Nana, luto ng atong bird. Na magluto ni sad miguta na naghagpa to para subak. Subak na guys. Subak na isda magluto migutan. Ang among paniud to ani dana ni panihapon. Kay gisiguro may budbod. Kay mura mig nga og budbod god.